ang Dios provider sa atong mga kinabuhi. Nagluwas ug nagamping siya kanunay sa atong mga kinabuhi. Naghari siya sa atong kinabuhi sa tanang panahon ug nagmando siya kanunay sa atong mga kinabuhi hangtod sa kahangturan. Busa paminawa ang pagmando sa Ginoo igsoon. Ayaw ibaliwala ang mga pagmando sa Ginoo. Ayaw ibaliwala ang matawag sa Dios sa imong kinabuhi. Kay siya gayud maghatag kanimo ug kalinaw sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Salmo 29, versikulo 10 hangtod sa 11. Nag-ingon, ang Ginoo naghari sa katubigan ug nagmando siya ingon nga hari hangtod sa kahangturan. Sa versikulo 11, ang Ginoo naglig-on sa iyang katawhan ug naghatag kanilag kalinaw. Ang Ginoo igsuon naglig-on kanunay sa matag usa kanato. Ang Ginoo igsuon maghatag og kalinaw sa matag usa kanato. Taliwala nining mapagsulay, mga unos, mga bagyo sa tong kinabuhi karon. Ang Ginoo maghatag kanato og kalinaw. Ang Ginoo maglig-on kanato sa kanunay. Ang Ginoo maghari gayud sa tong mga kinabuhi. Walay lain nga magluwas kanato. Walay lain nga mutabang kanato. Walay lain nga manalipod kanato. Walay lain nga magamping sa atong mga kinabuhi. Kundili ang Ginoo lang gayud igsuon. Busa sa kanunay, sa tanang adlaw, sa tanang oras, sa tanang panahon, pasidunggi ang Ginoo. Ampo sa Ginoo, pasalamati ang Ginoo, pangayo o guidance kanunay sa Ginoo. Paharia ug pasudla ang Ginoo sa imong kasing-kasing ug sa imong hunahuna nga wala kay laing hari diha sa imong kinabuhi kundi ang Dios lang gayod ug wala nay lain pa. Wala laing mulig-on ug mahatag kanimo og kalinaw igsuon kundi ang Ginoo lang. God bless sa tanan.